Patay ang usa ka negosyante sa usab ni City Hubad ginipo sila sa wala ba ilaga suspetsado. Ang biktima gila sa kapulisan nga si Jonathan Rua Porosuelo Jr. alias Istong, 34 anyos, ang pagidaron minyo og tag-iya sa usa ka restaurant sa Usami City. Base sa investigasyon sa PNP usabi sa biktima naglingkod gini sa sulod sa iyang restaurant sa diyang kalit nga gisulod sa usa ka suspek og gipusil ang biktima sa makadaghang higayon. Nakaangkon ang biktima og duha ka igo sa walang bahin siyang dughan ug usa ka igo pinusilan sa walang bukton nini. Dali nga gidala sa Mars Medical Center ang biktima apan nakabsan kini sa kinabuhi. Nasayran nga kalibre 45 nga pusil ang gigamit sa mamumuno sa pagkutlo sa kinabuhi sa biktima. Kini base sa mga basiyo sa bala nga na-recover sa dapit na hitabuan. Nahitabo ang pagpusil sa may alas 8 sa gabi, Mayo 12 sa restaurant mismo sa biktima. Padayon pang gihimo nga investigasyon sa mga sakop sa kapulisan sa maong hitabo. Neptali Patulit, Newsline, Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.